Maayong hapon sa tanan, live tayo. Luzon, Visayas, Mindanao. Naatray mga baligya diri sa ato ang online live. Usa na to siya na baligya. Ang akong una i-click sa inyo, ang baligya nga Philippine Surplus. Kini. Barato ra. Barato lang kini. Oh. Barato, nahimutang lang ni siya og 2 pesos. Taklob kini sa balde. Barato ra kini. Philippine Surplus. Philippine Surplus. Oh, mine na mo kung gusto mo ani. Kay aron ato dayon siyang i-reserve. Mine sa gusto sa Philippine Surplus. Ani ay na oh. Taklob sa balde. Ay, mine ko. Mine na karon sa balde. Mine daw si Tuyang. Tuyang, imo na ni. Imo na ning taklob sa balde ha. Ako na ning i-reserve. Okay. Kaduha na tong i-click. Karahay nga gamay. Kung kisay ganahan mo mine lang para ato dahil sang i-reserve. I-reserve na to ni mine o brand new. Philippine Surplus. Philippine Surplus. Mine sa ganahan ani. Ganahan. Sige, mine na mo. Niapatay, kalderin. Brand new Philippine Surplus. Ganahan ani kung sa ganahan mine aron matong ma-reserve. Aron ma-deliver, pre-delivery na siya. Pre-delivery 2 pesos ang bayaran. Ni mine si Chorarat. Chorarat mine asani. Kini karahay ang kang Chorarat, karahay reserve. Okay. Ari na punta sa atong speaker, atong i-place na to ni sa atong mga viewers. Speaker, Philippine Surplus, barato ra kini. Kung gusto mo, screenshot lang, barato ra brand new gid siya, Philippine Surplus, brand new. Sinaw-sinaw pa kini, sinaw-sinaw pa. Mine sa gusto, barato lang. Barato. Kinsay ganahan ani. Sige, mine sa ganahan. Okay. Okay, may nakapili na. Nag-mine na siya. Nag-mine si kisa man ni. Si Monilin. Si Monilin nag-mine aning speaker. Okay. Pre-delivery 2 pesos bayaran. Okay. Reserve na to ang Philippine Surplus. Sa ganahan mo mine ani ato ang mga makeup, brand new, branded nga mga makeup. Kung ganahan mo ani okay, mine lang, mine sa ganahan, mine. May pakapin mine sa ganahan aning makeup. Okay, mine. Si Irutom, nag-mine ani. Si Irutom, imo ning makeup. Sige. Ako ning i-reserve sa imo. Pre-delivery Irutom. Sige. I-reserve ka to kang Irutom. Okay, natay. Place na to ning wallet. Wallet ha, wallet. Philippine Surplus gihapon. Barato ra kini branded. Branded siya, Philippine Surplus. Okay, ganahan kinsa ganahan mo mine lang ani. Mora lang, sige mora nga ato ang wallet. Okay? Mine lang, mine. Kung kinsa ganahan mo mine ani. Brand new. With makeup siya Ganin siya. Mine sa ganahan. Okay. Kinsa mine. Okay, okay si Palin, nag-mine siya sa wallet. Okay, Kampalin.
Mura kadto ako ang ibaligya usa kay hurot-hurot atong item. O daghang salamat sa inyo ha. Ako ra ni ipa-deliver karon dayon. Okay, daghang salamat. Okay, thank you for watching.